Hello guys, welcome to my vlog guys. Largo man, nabaka to isda. Ah. Adlawng Domingo guys, sayo sa buntag. Linawa no, lami ante hasta ni ugma pohon. Lami ni hasta ugma pohon. San Pedro. Sakyak ko. Ha? Papaton niya to? Ni baod oh. Namaod. Bukya na pod. Sumangil. Sumangil. Nanghugas ko sa untiil kay dangog na basag tubig. Gana pa sobras pa na. Hay 50. Ago. Ato nang motor katong istakra. Lakar ba ko tawar sa Amerika. Nawa maglab asira lagi. Arang linawa sa dagat buyag-buyag. Lahi ra jud gahapon. Lahi ra jud gahapon guys oh. Gahapon medyo nagbaud-baud man, puti-puti karon buyag. Runay dagom sa laod oh. Pandiha itong mananagat guys. Wa ko damuha nga imo lang kalimtan. Kom to dagat po gihatag ko nimo. O gisud na si Lupe. Unsa man? Ang Lupe ang gisulat sa bodor nimo. open. Burador ang nangibita yan ha. Ang saad mo nga akong gituuhan, nga di mo lubad ang gugma nga imong gisaan. Tantarirarariraran, wapagyud sila. Ngano karon sa kalit lang nagbag-o ang hinungdan kun ngano man nahanaw ang paglaom ang himaya sa gugma nga atong gisawan. Di natamis ang atong natagamtaman. Unsa ang hinungdan
ug nganong kapakyasan ang imong gibalos sa gugma kong way utlanan. Di ba misaad ka? Pasakya ko doy bay. Kisay mo ato to. Tabok ko ba? Sige, ano? Sige, dumanda sa ano? Nilasan ko na. Sige. Sikma man. Wah. Kadaog ba? Pwede ka daog. Yung kadaog. Mura mo andar man pero dugi jama. Giilisan day kuan? Giilisan day. Kadaog. Sapat tahun mana? Sibo bari gamay kay namo. Na. Tahu, na? Karaw lagi kan. Sige. Eh, yung mag-igisa ni Gras Pam. Asugod. Muna to gibutang. Ito nilingin. Ito na dito ba? Nah, na. Apa laman? Nah, di Mada, barangay A. Jajasan pa niyo. Pulihan. Hatod siya ko lang nga pamutan. Unsa man ay atod? Ari, ani ba? Bugsay. Bugsay. Lanta pa ah. Tulina ni Daga ni Alex ay. Kisa ni si Aladdin. Kanang pambuta, isaon naman na. Kang adlong ito na. Og bawkin sana. Nawa, kapaalong na. Diya.
Si Berto na lang atong hulaton. Ah, tagsara may maligo. Ah. Asa man na? Ah, karang sa barangay. Herbal, nahawa. Kain kog mula bayra. Para libangon. Cuatro. Cuatro. Uno cuatro, cuatro o cuatro, uno cuatro. Uno otso taran. Kariyo sa bird. Magpalista pa ta. Wa na huwato no, pen? Lagi. Morning. Nailambo usa, gamay. Tuwas. Wawawi, samin-samin. Kuha na ni Alvin, pen? Adi, Aladin? ano ma'am? Bilang. Hawak ko ang dipal. Puis una kay diha pa man to anong gamay, bigiw. Bugsay-bugsay? Na yung kauban na sa Garcia. Mm. Uy, taas na damo ang ano? Wide ba? Uy, mag-painting unsa ha? Ato, tinangal ko na. See? Isa. Atoy? Wow! Doon lagi merkado. Hey, Imo tong dagko gipamit bet. Ha? Imo tong dagko Kang Aladin og kapapa. lambo.
Ito ha. Na, ako ito stress gas. So, gas na ako sugay sobra. Lain tanaw ka. Kuan man linaw man. Sa may labot, anong linaw, ang sahog, baha, manasahog. Mura magtanaw nagdagat kay murag kalmara, murag dalilo-lilo. Oo. Oh, gwapa lagi dagat ha. Bitaw, wapak agad yun. Wapak. Paano ligid? Ano yung ligid? Hindi na yung kunan. Buti yung ukma, bakit? Daghan mi paon guys, oh, sobra. Asinon ko nung nigbalik kay arwa na ko puhunan. Kay gining bata oy. Wa ko noy ayo kay sug. Sug. Pasensya na mo guys, ug maura pilingaw nako karong adlaw. Ako mayon guys. Bye-bye.